Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa pagkatukod na pag-usab sa Ginoo sa Sion ug pagpakita niya sa himaya. Sa pagtagad niya sa pag-ampo sa biniyaan ug sa walay pagtamay sa ilang pag-ampo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitan-aw niya ang yuta, aron pagpamati sa gulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga hinukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Ang mga anak sa imong mga sulugoon molungtad, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Sion, ug ang iyang kadayganan diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawhan magapundok ug ang gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tanan niyang himaya.